everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Di gid ay siya apo, niya. Pili, uy. Ang apo ra yung tinudanan ni Sir Goryo, si Renato ra yun. Munang gusto ni Tasyo nga madaot ang pangan ni Renato tungod na siyang kasina. Nahadlok mo na siya nga di mabahinan kung pananglit dunay daw tang mahitabo sa tiguang. Hala no, kalain gid ay ni Tasyo. Mo na'y labing tinuodlin. Og si Renato makapamatuod yun sa tanan niya gisulti. Nga katos Tasyo, usag ito kasinagop. Nakasagop sila og tao nga usa ka kriminal og kidnapper. Bitch, masih tanaw ni mo. Naka siya. Murag na gid siya. Sakto gid tayo. Sakto gid ba? Maistorya gid nato siya karon. Tara. Atong duol ng ilang bay. Ties. Si Ties. Tanan siya. Nala sige, ispi. Usa ispi. San pita pitch. Mayo! Mayong hapon! Uy, Rex! Uy. Ikaw ko din na! Koy! Kukoy! Dilibit! Kukoy! Kukoy dilibit! Uy, may mustasyon! Kumusta, Koy? Okay ako. Ibit, musta? Mayor naman. Okay. Liga po. Mikey, natimingan ka na mo ron, Koy. Sabay, gusto niyo mainom? Kuan na, ayaw na, Koy, ayaw na. Ikaw mo ay mahinungdanong tuyo na mo karon din, eh. Muna. Oh. Bawal kasi yung toyo siya. Ako masayop sa inyong pag-ani ko. Ha? Masayop. Ano ba kung mutabang ninyo tasyo? Nabilang pagtistigo sa kabatayon sa inyong amahan. Koy, Oh, may mubag saysayan ko nimo sa tanan. Kung unsa gid tinud-anay nahitabo, please, Koy, sultihi ko. Gariyaw. Yaw na unta ko gusto isulti ni mo ba? Sige, daday. Sulti kon unsa man na. Kanang kuan ba? Nagkita day mi nito rin gahapon sa pili. Ha? Oh. Nakita day mo niya? Oh. Hain man siya ron. Ay kuan kanang. Matud niya Gariyaw ba? Muanira ko noon niya siya din hikay. Doon nagyug ko no siya importanteng isulti ni mo. Kano siya man kono siya makigsulti na ko? Kung makahigayo nagyug ko no siya Gariyaw. Yun na ragod. Ano bang di man siya mo anhi din, he? Unsa may ang gikadlokan nga, wa may mangunsa niya din, he? Ay ba bitaw niya kung giingon niya. Mura man ugwa siya makapuyo din, he? Sabi ang pong ni mo, daday. Doon na ba siya gikadlokan din, he? Ay kuan Gariyaw. Ang tinuod ba? Ah, Miingon gid siya nako nga nahadlok lagi kuno siya nila ni Renato ug Junel. pas magkadali. Hindi lang mapunghan. Mukalit lagi ni. Paspasawi. Maura ba na iyang gikadlokan? Oh, nya ay di. Gawas pa di anak no. Napa ko na mga tao nga nagsunod-sunod niya. Nga sa iyang pagtuo do na gustong mapatay niya. Mau ba? Oh, mao na iyang mga kabala kaguriyaw. Nahadlok lagi gid kuno siya. Naboy na, sige. Kun, magkita magbalik ba? Ing na siya. Nga, patawagon ako. Kay, makigsabot ko niya kung asa may gusto nga magkakita. Nebaw ba to siya sa imong numero guriyaw? Miro, Oh, Anya. Ihatag na niya akong calling card. Og niya asay kwarta nga 5,000. Ihatag na niya kung doon na siya gustong gastuhan niya, ana, ipagasto na niya. ge. Salamat guriyaw ha. Ako gining ihatag niya. O, gigi. Salamat kayo, daday. Nagkita din mo ni Toribia, Nay? Oh, hain man ron siya, Nay. Nga naman kuno nga kalit man siyang nibiya sa ilang Glenda. Ay nahadlok siya. Kay nalagi ko nagsigig sunod-sunod niya. Nga, wa mailin tao.
O nagtuo siya nga doon na ni daot ang tuyo niya. Unya, asa man siya nagpuyo ron? Aw, wa man siya musulti na ako kung asa siya karon mitagaw. Mato niya, gusto lagi ko no siyang makigsulti ni Goryaw. Og si Goryaw sab, ako nang gisultihan. Nihatag magganig ko ling card si Goryaw kay patawagon siya. Unya, niya say kwarta nga 5,000 para kuno niya kung doon na siya gastuhan. Wa sa gyud ko makasabot ni nang Toribia. Ngano magpaigot pa man siya sa iyang gustong isulti ni Greggy? Mudiretso na lang unta siya sa mansyon. Aron iya nang mapamatud-an iyang mga pasangil batok nilang Renato. Ay maobitaw akong gaingon. Gidaog pa man kuno siya sa kahadlok. Baya, no? Mura mag si Toribia may dunay diferensya diha nay. Mura man og iyang gituyo og lisod-lisod ang iyang kaugalingon. Basin kahain noon og nahadlok siya nga mahibaw-an nga alanganin ang iyang mga pasangil. Ay da, abot lang sa ning Toribia ay. May pagkasupakira mo sa gutong babayana. Gusto niya nga iya ra sa gimatuman. Pero nay, unsa pa may mga gipanulti ni Toribia nimo? Ay, maura lagi gihapon ay. Matod niya. Sila ko no si Renato og Jonel may peligro. Gihulga lagi ko no siya sa patsyon. Patsyon siya ba? Unsa? Patyon gyud? Aw mo ba po niya? Abot lang kung unsa na katinuod. Hala no? Nahibaw kasi ng Toribia, nay kung unsa ka seryoso ng iyang pasangil? Sa ako ba nahibaw, anay? Kung unsa kadako ang silot sa pagpatay, mausad kuno ang silot nga iyang madawat kung mahibaw-an siyang namasangil ra siya. Aw, kinaglang iyag yung prubahan nga tinuod ang iyang mga giistorya. Kay kung dili, aw, maprisog yun siya. Na, kinahanglan gyud nga mag-amping gyud si Toribia, nay. Kay dili lalim ang iyang gibuhi ang mga pong, uy. Og dili lalim ang kadaot sa tao nga iyang mapasanginlan, kung dili tinuod iyang mga gipanulti. Buhi paginoon dato ang inyong amahan. Apal si Renato may bitiwas. Aron kabugtuan siya kinabuhi. Salbahis na rin na to. Mga nilabig tinaotas siya. Ug bugtong si Jonel og si Renato ragyod ang nakapatay sa inyong amahan. Wala sila kasing-kasing. Mga salbahis la. Kilis. Kilis. Kalma lang siyo. Makabaw sa lagi itong mga tauhana. Ay, inki. Pits. Ha? O siya, inki. Ipanumpa na ko, Kokoy. Kokoy. Ipanumpa na ko nga imuyo kong tabangan ini, Koy. Oh. Sa ari, Kokoy. Anak ko mo testigo hilingan tus korte. Salamat, Koy. Salamat kayo. Huwag angin pasalamatan ako na siyo. Pero sa ako nang gigon, samtang may panahon pa, kinahanglan nga maluwas ni mo ang imong lolo. Kay si Renato, nagpaabot lang sa husto gayon. Aron si Lolo Guryo ni mo. Mao na siya sunod yang biktima mo. Ha? Dili. Di ka na mahimo. Bueno. Daghan yung kayong salamat, Koy. Salamat, Koy. Bueno. Bueno ko, no. Pakalaom ka tayo. Mutabang ko ninyo, ay gablak ka. Pero, Koy, sa di pa kaning malimot mi ba? Di pa mi malimot. Sud pa di ay mong higala ni Noy Felix? Si Felix? Oo. Si Felix, dugay na ko ng suod nga kaila. Nakita mo na mo nga seryoso kay mong nag-istoryahan ay. Mo na. Ayo! Uy, Hala. Murag doon ay tao, Koy. ayay. Sila si Jonel o si Renato siya. Na sila, tago mo. Asa mo may matago din eh? Sud mo sa kwarto. Kwarto? Sa kwarto, sud mo. Tali. Kaya ko silang kanaugon. Kumusta, Kokoy? Ay, Ren. Kamu mo din eh. Mura mag... Busy ka? Nagkabay bisita? Aw, ha? Nangutan na si Renato ni mo kung na ba kay bisita. Awa man. Oy. Ako mang usa din eh. Ikaw rin usa. Pero mura man lagi og... Doon na may nadungog nga laing tingog. Mura magdoon na kay gika-istorya. Akuan, ayaw mo itong radyo rin. Bag-ultra kong gipahong kot. Yun na, nga nung mura man og...
Mura man kag luspad koy. Na ba kay gitago na mo? Wa man rin. Mahimo ba nga mo sa kami sa inyong tago? Ganong dili. Nel, Janelle, lakaw. Ed, Suhira ninyo dito sa taas. wala mo mga kabat. Unsa man, koy. Nadawat ba nimo ang sobre nga akong gipahatag ni Noy Felix diha nimo? Oren. Kung nadawat. Saman, ano bang? Gipaningot ka man pag-ayo, koy. Ano nagsige magkagtanaw sa inyong taas? Wa man rin. Wa eh. Naibawa ka, koy. Sa atong grupo, dali ra kay kung makatimaho kung dunay mo traidor nako. Sabot ka ba sa akong gisulti karon? Oren. O naibaw na basab ka kung unsay mahitabo sa mga taong traidor? Di ba? Oren. Naibaw ko, ana. Ren, Oh, unsa na, Nel? huwag may tao diri. Radyo man eh. Mao ba? Bueno. Paminaw ko ko eh. Naibaw na ka kung nganong ni Ami karon din. Sa pa kung ikalaga ninyo rin. Ako yung laing masaligan og maing laki sa akong mga sakop. Karagyod og si Junel. Pero gusto na ko nga imong tabangan si Junel. Nga akong ipatrabaho. Usa ba rin? Usa na imong ipatrabaho ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.